higala karon kung unsa man ang estado sa tong kahimtang karon igsoon. We are not perfect. Nahimo tang makasasala. Ang uban kanato do na siguro'y mga sala nga sa ilang kinabuhi naa sila'y guilt sa ilang kaugalingon. Apan ang mensahe karon nato, ang pagpadayag sa gugma ni Kristo dito sa cross, mga kaigsunan, usa ka ebidensya nga kung unsa man ang imong sala nga nabuhat, mga kaigsunan, mao'y pagpasig-uli nato diha sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan, mga kaigsunan. This is an amazing love. Mao kini gitawag natong usa ka kahibulungang gugma. Ngano man kay si Kristo, mga kaigsunan, naghalad sa ang kaugalingon sa cross, mabalik lang ang atong relasyon ngadto diha kaniya.